Anyalaki din! Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdan. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman akno kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat jay igid ti karayan. Wan, kap! Areglado! Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo kade. Ha? Kwa kapitan. Ijay ili. Adda trabaho mi nga agasawa ijay ili. Anya? Pasensya kayon at talaga. Umay kami tutumulong nga agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanen. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apan nagmumula. Uwan kapitan, umay kaminto. Nulakot saan kaminto abisi. Kaya niya ti may bagajila lakayan na kapitan to niya. Agmula ka no iti kawayan ijaigit ti karayan inton bigat. Anya, kanya iti baga. Masadutak lakid din no kasi ti maaramid. Imbagak nga da trabaho ta ijaili. Nasayata kas na timbaga. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may sa, tirumbon kong maagmulay ijay. Dagi jaya si ti babalay da ija karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da ija kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kas di pa nagtutugaw. Kat agpakalaing da nga raod. Bayan talata idan ah. Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay ket mapantayin ton bigat bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Amang ano adda may bagada. Wan lakay. Mapantanang. Sino nga iti kakadwa tayo ama panagmula? Kat amin abo marangay alakay. Bayanihan nga raw. Ay ket nasayat nga rod no kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wan lakay. Adu tayo nga agmula. Hun gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti Jack amula kay. Ngam ti amaw, kat napanmot ni Kapitan Ijabalay da. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan to nga agasawa, uray da anita, umay matlang dampiang. Apay damal yung kanto niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapungtutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, adu ti riri kan rasunda. Ngam no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kas jay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan na kumamot amay kan. Ay, makabanok ka talaga ti agtrabaho. Ay na, noin may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ka nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Di dala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dati sa udagi kitap tao. Nakasagsadot damot ngamin. Hoy Tonya, Naa?
Apay ayanana, anya ti parikutyo. Unay ka na talaga niya. Adda kalagayam nito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambannog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawa. Adda trabaho yo, ije ile. Ada mo ta talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputa na tagtakainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay nato niya. No piniluso pula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa iti maaramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo mo tanday tapan nagnam ka po iti bartak mo. Anda nga ro ginom kaw. Di uminumak. Parekot na yan ay taparay. Saan met, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Iso asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano ko mga umay kamay. Kawam matitang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano nga ayun ngawan tang damay. Ha? Makapapan. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Yung ti mapanagmula iti kawayan. Nga uren nakapudpudot ti panawain. Ahaw? Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak iti kalman. Anya? At dati ijay karayan amarigregatan ngagmulmula iti kawayan. Ngam addakit din anapalalo ti bartak na. Saan nga umayag parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman ngagtugtugaw lang iti balayda. Uwan ka nga rod. Isutimbaga ti asawak. Ay na, imbes ajak kaya ti agungay. Ngam pagpungpungtuten dakmet ngamin. Ala, bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya? Ni pila? Nagila ko iti rabaw. Hun, umapalak nga road lakay. Na, anya kumangay ba't palam kong kuwana? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta kaday. Kaya no kaya mau. Mapana mo mangalay ti rabaw. Ang yung sikat ya gilakaw. Katuan alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga road agbiro ka na itirabong. Ay na, nagdadakkel arabong sika. Alaga kastay. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo ti mapaglakwan ni bakakaw? Ay, nakadua ka. Ay, nagawid ka. Ay na, sana kagbidot, kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni Parimal yung itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ijay karayan. Alangan kit di mat abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukid din ti natura da mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana day jay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfair mat kada kami nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek na kaklang nga pudno day ta. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin di rabaw. Wan lakay. Amom at analaingak nga aglakaw. Iso nga inton madamdama. Ingka manen mangala itirabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay gawa na. Di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti arak. Iti kasta. Adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya. Wan. Ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob obam. Tapno mabiit ama ibos. Ni maliyong day jaya. Adda imat na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha! Pudnon sakit iti indanon ni andong kanyak iti kalman ha. Sigurado ang mapanday jay ijay karayan.
Anya? Sana mabalinda ito'y ang mapaspasamak. Nan, tasurutek manday dya lalaki. Ikam ti pagnakman na no ka. Wen bagay, isu ti rakid ko ijay ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwen ta ni Malyong ijay karayan. Wen kapitan, ngam mabitlang. Apay nga iday tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ijay ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gainton bigat. Anya, tapno agnakam da dya tao. No pa nagmumula, awanda. Angam no pa nagrarabong, isudakit din ti alisto ang mapanagala. Talaga kastay, ay na, nagdakil na talaga. Nagdakil ang rabaw. Ay na, tas lalo puti bakit ang nalumag. Sigurado, nadakil man hindi mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat talaga! Kasla dun tinaalam Ha? Kapitan, paparian daw. Andong, umaikan! Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wen kapitan, nagawan met tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan met mula makawayan. Kapitan, pakawanan na ko ma. Sana na maulit pa ay. Ita, tanatiliw da ka. Irakad da ka dito'y ti kawayan. Iti kasta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Kaya't mo asawan. Nakadesisyon ka na talaga na mapanagtrabaho ijay ayandaan ti masusan, anak ko. Ha? Ayun tatang, inaklangan nagtrabaho ijay. Ay, ang mga kitimat, no saan ka ngagbayag ijay? Ni tatang mat, nalawa mo ti grocery store ni Auntie Susan. Ado tila ko na. Iso masigurado ka mailiw-liwag ko tirik na ijay. Anya? Ay, unay mangaminin da ijay aborsyo. No apay mangamin ang naaramid nakpay nga insukat iti sa bali. Ay, apo aya. Ay, antay ka man ako nakon. Unay ang balibaliktan, tinubog, lalaki ka na ta. Isungag pakalalaki ka gayday. Tapapay ti ayatam, sakit niya pa na malalaki. Ni tatang mat, makadadali ti panag-imot. Anya? Ay basta, mapana kayo lugar da Auntie Susan. Ijayak langan nga agtrabaho. Total, kitayos matisweldo, tatang. Ay, ala, ang laking ka na ita. Ang naka pa tinitos to kainan. Ang pumunta, nagitinasaya at kansaan. Ay, tatang. Ay, na mapan kayo dyan tapno ang trabaho. Ang mga makakita kang tumanan, dyan, itigwapo ang banaw. Ay, bakit inlabap tumanan? Ay, salbag. Abaga no ba ikaw ka dito ayan mi akanakan. Ha? Tapay ko ma, auntie. Nakunak day ta, tagdadamo ka pa lang ditoy. Ayos lang ang kanyak, auntie. May ruwamak tulat ta, Sa bagay matkit di Kat, nakasagana ka ka din amang rugiin ton bigat. Wanaw, aginana ka pay. Ay, mangrugi ako na, auntie. Tapno man mailiw-liwag ko tirik na. Anya, kayat mo asawan, aging gaita, nasakit pa ang tinakam mo, iti daydi aborsyo, kapo iti panangisukat na kan ka. Ay na, nagsakit na talaga tinakam ko, auntie.
Nasakit na talaga. I don't know how to explain it, auntie. Ay, naapaw. Iso kayat ko, tayad ako mapakukumikumak, bareng mamimpinsan ko na malipatan da lalaki. Ay, maluloko. O, naikan ka, anakan. Apay ngamin aya, saan ka nga agpakalalaki. Tapno babae ti ayatam, saan kat atay padam alalaki. Manumatin adaras ngayon naramit ko dahita, auntie. Ng babae talaga tirik na. Ay, tsak amukan ka, Lucia. Mala, aginana ka nga rodan, tamangan tayo, inton madamdama. O, anya. Agbayad ka din, wano kikitaan naklatan manong. Ay kwa. Ewan, agbayad ako. Ay, nakapinpintas matanda ito abalasa. Nagpaiduma ti adda kinapintas na. Dahito ka dila ang tikatangang manong. May sa kilong asukar kan kape. Aywan ading, nakapinpintas. Dahita lang ti katangag. Tay sulaang mo ti umalayan ti kwartak. Anya? Miss, mabalin ka di nga amon tinakan mo. Ha? Ay, siyak ni Lucia. Antik na di Susan, aking kukay ti dahito a grocery. Apay ka di, manong. Nagpintas ka ngamin. Ha? Naidumduma ti kinapintas mo. May bagay pa iking ka dayta, nakatatid do ka buhok mo. Aywan gaya, mabalin ka di nga amon ti Facebook account mo. Ha? I-search mo lahat ni ti Facebook. Beauty Lucia. Nakaread, ako yun. Thank you, ating balasang. Hala, yag mo day takapi kan asukar ko, tain na kon. Umayak tumanan gumatang inton bigat. Nakaskas tao, manday talangam anapan gimatang tagbat. Nakaskas daw man nga bagbagam kuryata. Apo, tila madlaw mo man. Madlaw ko ata sigod matasaan ka kasta. Anya, nung napanak kimatang kat nagawid ak nga agungungad, benno anya dita, nakarkaro nga da may bagam. Anya? Numat kastoy nakaisa makasimangpat, madlaw mo matlatamad. Anya laki din. Sumanao, yung kakit di kabili ta ginatang mga asukar iti garapunta ni. Itayak pa yung agur oray, makakapkapi akon. Wan bossing, mabait lang. Ay, sabag. Nagpintas talaga pare. Naidumduma ti kinapintas na. Kachachat ko nga ron. Oh? Inton kwan, mamuan di ba mo dahita? Jak lamon pare. Si kakit di mat pare. Pangasim matan Saan mo kumamatan nga idanon king kwana? World War III, laki din o bilang la. Mabuting ka malagayam ka ni bakit mo. Nga mapimpintasan ka pa langit sa bali babae, pare. Basta, nagpinta sa talaga pare. Maibagay king kwana ti nagatidog abuok na. Nagatidog pa iti kurimat mata pare. Kasta ka di pare. Siya man giliti ang mamam king kwana. Barang iso ti mangisib kanyak iti kinabakaw. Aho, sana nasayat nga angaw day ta pare. Mangsarak ka mo iti sa baling armam. Pang-asim ta sana ni Lucia. Anya? Masigurado ka mapagwan ko tayo jay pare. Galawang tagbat ko naman. Anya laki din pare. Oh, anya da gitar aramay itong tagbat. Umadanin ti Holy Week. Kahit ko asawan, dayta. Umadanin man ti panagkakamal. Ha? Aramidak man daytoy ta osaran minto kada pare Orlando ang mapan agkamali di karayan. Kadwa na. Barang ano ti makamulan nyo. Sapay kumaa. Apay, sumunod ka kade. Ha? Ay, saanan? Ay, nakapudpudot. Dito kami laangan balay kininanang. Nasayaat man. Apag iso ti planong. Awisik ni Lucia, edi papanan minto. Adda ka di bagbagam? Ay kwa. Awan, kuryata. Ala, yung kakat agkapin.
Si Kamanen? Ah, aywan lo siya. Ay, siyak manan. Anyang araw ti katangan. Awan katangak lo siya. No ayos la kumaking ka. Awisan ka inton Holy Week. Ha? Sa dino? Karayan Alangan mat. Are you sure? Wan lo siya. Di ka madanagan. Sakti makaamuking ka kung nagduman. Kasi tinakunaking ka iti tiyat. Muna ka ni Auntie Susan. Kaputa ka na yun kaagumatang ditoy. Iso na laang. Tasaan ka pa na ibagbagaking kuana. Asi ka tika chat ko. Oray saan mo nga ibagaking kuha na lo siya. Basta. Agtyatak-tuking ka no sa dino ti pagsarakan tayo. Lumapan tayo agkamaliji karayan. Ay, kaya't ko na ita. Panagkakamal ko naman. O sige, see you. Apay, inawis mo talaga dahil Alucia, pare. Aywan pare. Ay na. Intorturat ko man tinapan nangawis king kuha na yung grocery ni Auntie Susan. Kaya't mo asawin, kadwa tayo intun bigat na mapanadya karayan, pare. Aywan pare. Kadwa tayo man na mapan. Panagkunakat nalaing tayo diyang kamal kat. Kamal. Sika talaga. Intun kuan, maamuan ni bagat mo. Jak lamang, pare. Uray pa'y mamuan na. Kat saan kami matanag kasar. Isinak no bilang taagayat mo't nilusya kanya. Anya? Ay unay dahil na panagpampanunot mong pare. Talaga sa bali ni Lucia pare. Saan may kat iti panunot ko kan pusok ti kinapintas na. Ay, jak amuking ka pare. Basta intun bigat. Agkikita tayo, iji waiting shade. Ay, pasensya kan manong tagbat. Siyak matintiin mo na Barta. Ayos lang, Lucia. Sigakit di man. Mabalin mo mat nga ida dito yo. Nawaya da ito inaramid na Orlando pagidaan ti mabartag. Ha? Ay, huwag agpaisoan niya. Umay kanta, alalayan ka. Hay! Anya tayo talo siya. Api akas na, ito pa nakaigtot mo. Aksidente at anak kambal ko tayo ta. Dagdag ka. Kasla, dagdag pa yung ating mamagpakig. What? Bakla ka? Apay, saan mo ayaman lang? Tagba. Okay, sa papkinte. Kulak laki, tino papaay ka. Una yan. Limbag laki, titanakambal ko. So, anam mo ka bakla ka mo kayam. Ay, nalawan ka. Yan. Sana madlaw. Dapat babaeng babae ako. Tags. Ay, titikan. Ibagamto ka na Orlando. Muna ako na nagaway. Makamo ka. Paklawan ka. Tuka. Oh, pinanawan na kayo itay dito. Ada ni tagbat akadwam. Ngamita, agmay-may saka mo tinlo siya. Ay, awanan ba inay tagbat? Nakababay lagi, di ka lagi tinakangitipok ka na. Ha? Mabit lang. Anya tikat mo sa wan. Awan day jay. Ala, umuna kay kidin nga agawin. Sumaruno akton inton madamdama. Inton mausawa na. Anya? Amok ti dalan. Danag yun na ya. Mala, umuna kami nga ro din Lucia. Si Kanton di makamong agawid, di jayandan ti Susan. Mabalin mo mga iturog pa tapno mausawan ka. Ay, uwan. Siyak di makamo. Pagibagayon to iti day tagbat. Saan ang agpakpakita kanya. Ang mga non niya pwede maramid ko kinkwana. Anya? Oh, bigbigat pare. Nasa apa ka ba ngay may dito'y balay? Nasa apa ngay may Tasaan na ka makaigna amang panpanunot. Noon niya talaga tinapasama kiti kalman na di karayan. Tapi manaw kamutlatan. Kuha pare. Panagkunak pare. Ada na pasama ka saan ming amaw kada kiti kakadwata. When may sa nakababain laki di ka ni Lucia.
Sikatin na nga wiskin ko na. Di kamit inasikaso. Kasano saan pare? Inasikasok mat. Iso na lang Tanya pare. Kuha, edi ngamin kunak nga alalayak ko ma. Tapno agid da, tanabartag nga rudan. Ay na, gisama na. Nakambal ko tiloko. Anya? Kaya't mo asawin bakla ni Lucia, pare? Wan pare, ya po ya, nakambal ko nga ron kat salpag. Dakdak krisapay ng tikwak. Anya? At dahita, imbis nga minamapantayo agkamali ti Lamais, sa bali mo tingka kamkamalin. Diyan mo badlok po ni Lucia. Anya nga ita? Ay, naloko akit ikas taunay pare. Awan mo't ngamin ti pakadlawan abaklagayim ni Lucia. Ay hapo aya, sumgarak para. Ay, pare, nagdakkel iti nakambal ko. Lalaki. Oh, apel saan ka matagtagari tagbat? Awan bakit? Oho, ti ko namkit de. Pampanunutam da ya Lucia. Kasta unay apan nakakigtot mo, hindi na amam abakla? Anya, nangamom mo't iti day tama. Saanin na napatag no asino tinakaibaga kanyak salbag ka? Anya, Agasam man takas la proud ka pa amang ibagbaga nakamal mo ti mawagbagi na? Imbes alam mo ti mapanyo kamalan sa baligaya ma? bakit? Saan kumamat akasta? Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto anagan na. Lucia lang ti bagbaga na iti tattao tapno. Ay po bakla nga ron. Siguro, no sana bakla, intultuloy mo na taging gada kayon. Awanan ka itibain alalaki ka? Ala, usto kumamatan bakit? Dagita ti paglaingam kat. Basta da makita mabalasang, aramidam amin tapno lang agayat matkan ka. Di ka pa'y madlaw no bakla, wad no saan? Usto nga rodan, bakit? Ikarig, saan na maulit pa? Ay, huston ko nam. Ta saan mo kaya't adanggan ti aramid mo? Salbag ka. Agasam man ta ibagampay nga isinanak no bilang laang tagayat matkan ka. Sana balibay, kunan ta saan tamot ang nagkasar. Agasam? Matagbat ka tagbat ko naktumal. Saan asyak ti kaskas tam ha? Paglaingam at talaga ti agkamal, iso at tila makamkamal mo! Ay, itaman pa yakas tati lang ang paray. Siguro, pinagsasawan na ka ni Kuryata niya. Ay, ina pare, di na lang pinagsasawan. Tinungpanak pa ikit di. Anya? On pare, agasam man ta, namidwa atong pa. Haday ta. Tulak tumay. Ibagbaga kiniging nga, pimay so lang araw, paray. Ay, apo, nagsakit ti pingping ko gapoy tinapigsa pa nagtungpanak ang jahon. Ay, lalaki din pare. Pag nakmam na ita, paray, tilan to mga min makamkamulam. Siguro, no nakamal mo, kahit sana bakla, ay, pag-aayat mo siguro niya, paray. Ay, pare, saan man ada kita ti bagpagam? Ha? Ang mga adaman dita igadan ni Kuryata nga agsisim. Mangag ng tumanan. Ay, apo narikatan. Apaw, talaga napabot nga kamul lang arod king kwa na. Mabuting ka magayam. Oh. Ay, mabuti nga ka talaga, pare. Kung kunak lang tinakunaking ka, asyak ti kabutang ni Kuryata. Anday ta, iso manipo di ta, paray. Saan nga min atila makamkamal mo? Lagi din, paray. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din!
Saan mga mangirwardaan ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amo mo tanti damag kaloy. Nagbait nga agwaras, apo? Kano ta kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, aplano dati mangirwar iti motor. Anya laki iti. Nadamag dan sa nga plano tati mangirwar kahit. Mangirwar damit tayo. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwarta no kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga yung tumbigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapal ta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bulan na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wana, ngam amo mo tanti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka butay kaloy. Papanamgay. Mapana iya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kan di bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya bang? Ay ko nasayaat ka na no kasta. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa nga agpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswanda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang lang oh. Ay kauna. Pagluganak tumot nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, nyalaki day. Ay. Ay, kamaudyanan na, kat nairwarta mo't lang ti motor talakay. Ay, kawin na ba kahit? Nagmayat, nagwapo motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitangdan, aging kaadda ti agayab ti pakitangdanan, tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintod da. may salang Ngaminggatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sapay helmet. Tapno sa gaysata, bakay. Ay, huwag nga agpaisoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawan na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wun, itay pa aday sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Huwag ni paapal ka oh. Naman busina, nagiti karo ba? Ipakamong at dan motor ta, Rosay. Hindi laki din. Apo, nagmayat matanday ta motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, iwan na paray. Apay, kapaw oh. Kanan ngay nga inwar mo na ita ah. Itay biga lang paray. Napangkuinwar ijay shop ijay ilay oh. Hulugan na ita pare. Ikaki di ba pa niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, Ikardaw oh. Kas da ito oh. Kas. Agasaman. Sana all ang arod no kasta pare. Kahit kung naman no mangirwar kayo magkaniba ka mau. Nadamag mi di na minsan nga aldawa plano yung magkano ti mangirwar kay. Ay, kung mangarod pare, adumat nga minti, naggastusan mi, di na panalawas. Iso nga aguray pay, naimbag ka na kayo ah, nalaikas nyo pa yung gayam. Ayun na, apay pangalaw, tor. Anya? Malapanawang ka pa yung paray. Oh. Naman ijay laot, sakto man nagpadayan. Inakipakamoy ti tattao, nga addan motor may oh, barbaraw, kaso. Ha? Si kakadidahita ka, Lucy? Ha? Ay, huwag magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo a motor? Inusar nga nila kay kuti motor, may tada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo. Kay
Kayat ko nga ron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan Rosing. Ngam nasayahat nga ron. Nukas ti motoryo sa nahulugan. Hulugan nga ibagbagamot, kasdaya niya. Ha? Malain na kon, saan ka gumatang? Di magasak lang, takay ko nga ipakita kin ipakaam mo, nga ada motor kon helmet men. Ay, nalaki din. Amom lakay, aduti ka aruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunama, Rosing? Rimo arak namin itay, ay kat hinusar ko at helmet ko, nga orawan motor nga imot ko. Ha? Won lakay, ay na, kasta unay pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusan da ka nakita, dagiti daddo makaroba. Ay won, adulat ta, ati sana nakakita kanyak, iso nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na, agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko mati nakababay? Nasaya at kit di tama amuan da amin nga adamot ten motor ta. Sa bagay may kidi, tapno saan da panunutin, adjust ta. Ay wana, dati pa nagkunada, kat iso da lang ti ada kabaalan na gumatang ti motor. Ay, nagbidot da kunak tumat, salbag. Dasaya at nagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, ada ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, won gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Ado ti makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Won, umay kami kinilakay ko. Nasayaat nga ron no kasta Roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inakman nita istor ni bakla, inakmat awisan. Aywan anana, bareng nakalukat pa'y. Ay na, nakaragrag sa kaklakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat muna, kasangay na gayam nga agpaiso inton bigat. Ay, unan niya. Kay imbaga nakadiking ka amapanta. Wan! Iso agundawayan ta inton bigat. Agmotor taman amapan ijay. Uray po utam. Datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay, sigurado na ita. Bakit? Ng bakit? Mabilaing. Panag ko na ka natsyanan ti motor. Ha? Natsyanan nga ibagbagaman? Awang gasolina na, Anya? Kasanuda nga ron ang makapan ijay birthday ni bakit mo na awan gasolina na? Amumutin makinimin ti kasulila ita. Aga-asam man tadanda ni 150 ti may sa litraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin saan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay kag-helmet talata. Iduron talata naging kaya di balay da baka muna ti motor. Sana bali ta pasalog may. Iso ka santa marigatan. Anya? Usarin talata nagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuanda nga da motor ta. Inya laki rin. Para magdaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, Rosing. Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Rikol na, tada kayo matan dito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo. Ha? Oh, kita man nilakay mo, ala ba ni Jay ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lang dati loko. Mabalin naman nga ikatan. Apo, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motoryo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yung motoryo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Tiyaro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing.
Apo, si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo pa nga agsasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mo. Ha? Huwag nga raw kalaw. Ay unay kan. Adyakat ta makisyasat ka nakahilmitay. Apa? Kaya't ko nga rumay. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutin nyo pa ikit din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. O man, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na bakagata. Ay, lalaki day. Iso mabalin mo, ngay katinday ta helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung aron nga amin na tao nga umayo matinda rin ti kasangan ni nana mo, makita na nga dan motor. Apay, just ayak. Ha? Alaman latan, kastam nga rodan, ng pangasim, tano matulog kayo kinibagat mo, kat ikatan nyo kumamatan di yung kunan nga aging nga matulog kayo kat nakahelmet kay lata. Ha, anyalaki din, na idumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawon to mo makakikita ka da kami. Nyalaki mo dagito yan. Ay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ko. Ha? Rambok lakuma, akas di ti aramidan na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga ron nakababain da talaga. Nakababain da, panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damat aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya? Di dan tupay magasolina, di motor nga yung pampanakal da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha? Ay, kasta ka na eh. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay, sana na. Hinduron da, tapno lang maipakita da iti tadao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Ay, apaw. Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay, barang agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyudan iti kabita na panawan. Hay, salbang. Itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Saan mo mga amin bakit? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinararamid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang nga naamuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga nukuyudin da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismoso ano bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa nang sungbat iti awag na kay umay danton dito'y balay. Ay nakababay na rosay ngo. Anenenene, big-bigat na kami suod ka arozing. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may tay ti motor jo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro saan kayo nakabaybay di ti manuabulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan. Halangan kidimad nga uray awanan di motor yo. Ket aghel-helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Day tagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardengak? Katay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo, ngam saan mat,
tahulugan magayam. Anya? Ay, medyo feeling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang lalaki din. Aray mo, Rosing. Ne, itaman pa ya pumanagna kang awan helmet mo pare. Ha? Aywan gayam. Sigon ka dagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo Isumat na gayam. Nyalaki di mo pare. Kas kalamangin insulto, iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat apa naging surto? Kat puntumat pare. Problemado lang aro rin di tao, kas tapay lang, tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ginuyod dan timotoryo ng pampanakal yaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Unay? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang, ti karga ti utag kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa baling sa mo, tinuturong ti saritaan ta paray. Sa balit iturog na nga. Ay, ibagbaga akon pare kaloy Awan ti tao ng agbaligi, iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam awan matgami palpalastog yo. Anjalaki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anjalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nagtuok ti aguray dito auditorium. Apay aya, mabisin ka manan. Nagmerienda ka itayan. Saan ko akabailan ti kasto yung agururay? Napanak la ko man nagpasada. Ay nadandanin malpas ti programa. Ag-retire lang aro dun. At dapay la programa mo takastoy. Siyempre Agasam nga data 40 years anang isuro ni mama dito nga eskwelaan. Manungay ti awaten ni mama nga ag-retire. Kwartalaang matyadda di tapanunot mo. Kunam matila no saan ka nga interesado mo. Ay na, saan mo nga agawon ni mama Ijay balay nga agyan. Makitam na ita nga kinaagom mo. Anyalaang mat nga ijay paggigyanan nyo. Boarding house. Saan akayat ni mama no awan aircon na? Basta, ibingayan na kiti kwarta ang maawat ni mama. Saan mo atagi ko ay namin? Ay, ma'am! Congrats! Oh, manang los. Agyaman nagtaymay ka. Ay, grabay. Nagadaw tinagsangay. Talaga the best ka, teacher. Ay, mamiss ko tagisuro. Agam sabalin tibiyag ko ita. Enjoy yung matan tibiyag mo kas pensyonada. Agpasya-pasyar ka matan. Ma, agawit na yon. Ay, mabit lang. Kasarsaritak na ito best friend ko pensyonada padak. Ay, wan gayam. Awisan ka. Makimiyembro ka matan iti grupo mi asinyaw. Adda sumba kada Martes. Walking ijay parke. Numaminsan out of town. Mayat manday tama nang. Ma, agawit tayon. Mabisinan dagiti apo ko. Ay, alaklangan ti cellphone number mo tawagan ka. O sige manang. Tapagsaritaan tanto ti may papanday ta organisasyon nyo ngay bagbagam.
Bumaba kayo na. Rabiin. Ay, bumabata man laangan, mama. Nakarekreklamo ka si Karoni. Adapay nga rod pa panak. Di ta kayo malangan. Agong unget samot ni ading mo. Ay nabayan yun, mama. Sige, umunag tayo di tabalay. Mangmangag kunti pa nagsangsangit na giti apo ko yun. Apay ngagsangit da. Awan ka diti mga awir kadakwada. Adda nila kay ko, ngam na ibusan ti gatas da. Ay, mami, kwartam man. Taibaon ko nila kay amapan gumatang iti gatas dagiti apo ko. Di ka pa'y lagi matang, mate. Rabi, ibaon mo pa'y lang mata tao. Ingkakit din, saan kan nga agreklamo? Di kakit agyaman tanang tid ni mama iti igatang. Abay, umiyan ka di dito'y balay? Saan lang umyan? Agyan dito yun. Anya, ay di nakman raba ka nakasta. Isun ti agsilid dita silid na. Umakartan ijay bangir asilid. Anya, ay di kayat. Iso ti agirkon? Siyak ti ag electric fan? Amom ka di, numano ti lambsam amaala ni mami iti retirement na, ha? Mano? 4.8 million. Nagdakkel mo't gayam. Kat siyempre, ha? 60,000 iti binulan ti maawat na pensyon na. Ayos ah. Sige. Dito'y nga ro din balay nga agyan. Naglaing ka nga agreklamo, kunamlan adda trabaho. Agpa-internet tayo nga ro din ah. Tapno makapag-game sakmutan. Dayta ti paglaingam. Nubayadan na amin na kuryente kas kadadanom, kan iso ti aggatang itimakan. Ay katayusan na bakit? Uray dito yan balay nga agyan, iti agnanayon. O anya mama, komportable ka kadimo laang dito'y silid mo? Silid ko, kunam. Katwan, itata-retire kan, dito'y kan balay nga agyan. O di mo pa'y kayat, aircon da ito'y pagturugam. Kando silid jumat nga agasawa da ito'y. Itadmin akan ka. Kasano jay balay tayo ngay? Ay namamaila ko yun. May mayat dito'y apagyanan nyo. Taadda kami kinilakay ko amang kadkadwang kada kayo. Ayan ni mama. Aday Jerwar, kasarsarita na jay bakit apada na apensyonada. Yan nakita tayo sa auditorium? Wan, aw-awisan na ni mama ang makimiyembro ijay asosasyon da. Saan mo ngay palubos? Ibusendan tupay ti kwarta ni mama. Talaga saan? Adda ka di kan ka ti ATM ni mama? Tapay, an-anwam. Buludak lang mata. Imbag kan ka, taik-ikan na ka iti kwartam. Anya nga ikikan asasawam? Sige na, buludok kon. Uray 5,000 lang. An-anwam ti kwarta. Apayanas ka na maamwam. Isugal mo tumulang. Apay ti kunam jakam mo. Nagrigat ka na ya kasarsarita. Awan kanyak jay ATM na. Addakin kwa na. Iso ti makakaam mo nga agwid-withdraw. Ma, panagbabayadan iti kuryente. Mano, ti bayadan? 3,000. Kun mangtad kamutan ay iti pag-grocery mi. Mano? Gatas dagiti apo ko yung. Bagas kun mausab dita kusina. Umanay mutin ajay 10,000. Kaano amaadaan iti trabaho nila kay mo? Ay, jak amoy ti day tao. Nagsadot mo't ngagbirok iti trabaho. Madlaw ko nga min ngagmalmalumot ngagi-games iti cellphone. Day tangamin ti asam na nga aramidan, mama. Alan mangted kan iti pagbayad iti kuryente, tamapan kami agbayadon. Narigat numaputdan tayo iti kuryente, mama. Ay, katwada. Kanjay pag-grocery mi pa yan, Ay, wun kayam. May samot ni ading mo aroni itay. Ay na, mama. Umay na kayo na dawatan iti kwarta day jay.
Di mo kadiik-ikan ta nagsadot. Nagasampay nga agsugal. Idulin mo day ta ATM mo, ta ang mga nulibasan ng alaan. Sikan sa mutan ti agaw-awir ka dagiti apukom. Ay, huwag nga roon manang. Ayan nga ni mamada. Aglablaba, ni matlakay na. Agkulkulong ijay silid. Nay, apay, agsakit. Ay, aggigames ijay cellphone na. Di na kayat ti paisturbo. Kasanungay ma-enjoy mo ti retirement mo no kasta. Agaw-awir ka mo iti apukom. Bakit? Anya day talutluto masidain. Dinengdeng da ito eh. Anya? Sino ay tagsida iti kasta? Da ito'y ti kayat ni mama asidaan. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam agumatang iti karne. Na, naglaing kang agreklamo. Sika kuman ati gumatang. Anya ti serbina nga agyan dito'y balay. Di aircon pa iti silid na. Iso tinagbayad iti kuryente, kan gimatang iti gatas dagiti anak mo. Ay basta, karne ti kayat ko, asidaon. Ayan nga'y nilakay mo. Saan ka no ang mabisin, mama? Wano, di na kayat da ito'y natang asidaon. Jakman ammo iti day tataw. Iti lasod ti makalawas a panagyan ko dito'y balayo. Ado dagiti na obserbarak kada kayo nga agasawa. Anya day taanadlaw mo, mama? Ti kinasadot day ta asawam. Uwan nga ron. Day tamat ti problema kan kwa na. Siya kami dan tinagbaybayad ka dagiti kasapulan nyo. Iyak mat agririri. Agam ad-addan samot a nagbalin asadot day ta asawam. Pasensya kan, mama. Ibaon mo ngagtrabaho nila kay mo. Saan mabalin ngagnanayo na kasta? Padasag nga ibaga, mama. Ay, kayat konti agsubli ijay balay. Anya? Kayat mo ngagmaymay sakay ijay? Asino nga itimang kita kan ka? Amukmat kat akwartak laang ti kayat yo. Mama, saan kamat nga agsaw iti kasta? Impay ko ti amin nga oras kan panawan ko idi kapigpig sa akpay. Iso nga ita. Kaya't kuman mo taragragsakan ti biyag ko. Mama, o sarak jay pension ko iti panagpasyar ko. Gatangak ti kayat ko akanan. Maawatak, mama. Di kay madanagan. Saan kayo abaybayan? Ngam kayat kumot nga enjoyan ti biyag ko kas may sa pensionada. Hoy, tumakder ka man dita. Taabay. Inka agaw-awir. Ni mamangay. Agawi dan ijebalay. Anya? Abay. Inong tam? Saan? Ngem na amuan na asadot ka. Amang nam na makalatan iti kwarta na. Agbiro ka ngamin ay iti trabahom, tabyagan na kami mo't a pamilyam. Ay ni mama, dumawatak man mo titi kwarta. Awan dito'y balay ni mama. Ilimang mo manan ako nakon. Panggasolina lang. Nagawi din ni mama. Ha? Pudno? Sus, di nak man lang sutan. Manungay tinadawat mo akwarta kan ko na. Balatuan nak mo ta. Agyaman na ka, dito'y merienda ngayon sa ganam. Anya nga ay, agmiyembro ka din iti asosasyon may. Waan manang, nakapagdesisyon ako. Nadlaw ko nga main, akas lasaan da ka palubusan dagiti anak mo.
makimiyembro iti asosasyon. Isuda ka day tagdesisyon para kan ka. Ay saan manang? Jak ipalubos nga isuda tagdesisyon para kanyak. Takabailak pa'y matday tang arabitan. Iso matday tati kunak. Ada mo tricycle la si Mardang di tasangwanan ti balay mo. Jay burida ko na ito, ni Ronnie. Umay na kan sa bisitaan. Di ko na, umay na kit di dawatan ay di kwarta. Ay, syaklat tamot ti amuda atarayan no maibusan day ti kwarta. Una yun dagiti anak ko. Sige manang, mabit lang tamapan ko man kasarita. Ma, kwarta man. Awan pang gasolinak. Jak makapasada. Siya kalagarudan ti gimatang iti paspasada matricycle. Aging kakadita, siya pa iti makaamuamangtad iti paggasolinam. Italaang mata dumawatakan ka. Ni Manang. Namin ano nga inik kami ti kwarta? Husto daytan akadadawat yu kanyak. Saan kayo nga ikan nga agkapsat? Aging gaajak makita ti panagpursigiyo. Saanak abang ko, kan saanak apara pundo iti kinasadot mo. Unay mo't ni Mama Naya. 40 atawan ang nagsakripisyo para kada kayo nga anak ko. Imbes asyak ti suportaran nyo, siyak pa'y laang matidawatan nyo. Mapanak man laangan. No kabaalam ti agsugal, kabaalam mat ti agbirok iti trabaho. Apay, di mo ka din napanunot. Akabayatan ti panagis-istambay kan panakisugsugal mo. Adumat ti rekrik na nga iso ti paggastusak. Iso ngagbirok kay ti trabahom. Tasan ka nga ikan uray sentimo. Nagrigat mo tagbiro kiti trabaho bakit? Apa yan narigat? Ada ang karpintero matlaang. Ay katison Agpili ka pa'y laang mo. Nadagsan day ta trabaho. Awanen ti gatas dagiti anak mo. Ken awanen ti kanen tayo no saan kang agtrabaho. Kasano tayo ngay? Agaplay kan uray kargador. Ni ading Ronnie mo day tagbusbusin Mapanak aglogan iti tricycle na. Talibre no ituludnak ijay palingke. Agyaman na ka? Anyang agyaman? Di pasahim nga Di nakilibre? Abay ko mga ilibre ka. Agpasahe ka takasapulak ti kwarta. Kunak man no inikan na ka ni mama iti kwartam. Sanak kanon nga ikan aging gaajak may pakita porsigido ak nagtrabaho. Agpadpadatan Sabagay. Pudno mo ti kinunan ni mama. Nakadependara kan kwa na itinabayag panawin. Nakababain. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.